pre. Dugaragit nitang klasikan, pre, aw. Itulod lang wala maya, pre. Hoy, hindi nito bang itulod kay may bato. Hoy! Ala na punta ka klasikan. Nawasak ang lunod. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama. Paandara na ang radyo kada aga kay sigurado gid nga malipay ka sa programa nga napunan sang kasadya. Kaupod mo sa paghimo sa imo pamahaw, pagtimpla sang mainit nga kape kag manamit nga pandesal. Ari na ang Lambyong Ganay sa Aga. Sigurado gid nga napunan sang balita, komentaryo, musika, kag may komedya pa nga mga drama. Lambyong Ganay sa Aga. Sa inyo magapukaw, kaupod nyo sa inyo pagbugtaw, sa tagsa kapagpamalo sang manok. Ari na ang Lambyong Ganay sa Aga. Kaupod sa inyo ginasaligan, Kuya Hil Andan, kag araman si Lolo Berto, kag ang aton ASFM Barkadahan. Lambyong Ganay sa Aga. Magpamati na, kag malingaw ka. Lambyong Ganay na ta, kada aga. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Lambyuganay sa aga. Ari ng aton nga drama, komedya, mga kabyanan, aber, mga ka-ES, plastar na! Mga kabyanan, yari na ang atong drama, komedya. Diri sa atong palatuntunan, Lambyuganay sa Aga, kagaton ini gintiguluhan. Ang patay sa bukid. Ay, pare Kokoy, kamusta ka na? Pare, mapatay na gid siguro ko, pre. Hindi na gid ko kagwanta, pre. Pare, maluoy ka, pre, ay. Kung mapatay ka, pre, punggi lang anay, pre. Ipadala ka namon, pre, sa syudad. Kaya kung diri ka mapatay sa bukid, pre, sus, anhon ka na lang namon, pre. Paristong panawgan ng akon kabataan kagasawa, pre. Kay mapatay lagi kuya, pre. Pare Kukoy, maluoy ka, pre, ay. Hindi ka na'y mapatay gani, kadalon ka namon sa ospital. Hindi na, pre. Kaya kung mapa-hospital pa ko, pre, another gasto. Panikokoy! Panikokoy! Ay, Diyos ko. Panikokoy, patay ka na, pre! Wala pa, pre. Wala pa ko nang patay, pre. Abi ko, Panikokoy, patay ka na, pre. Wala pa, pare Pedrito. Pero dali na lang ikaw mapatay. Dali na lang ikaw mapatay. Pero antes ko mapatay, pare Pedrito. Ano na, pre? Kuhaan na yung ang ginakuom ko sa kamot. Hindi kuya. May ginakuom kas kamot pa, pre. Oo, pre. Antes ko mapatay, kuhaan na, pre. Hindi ko. Pre, ikaw lang, pre, kwa. Hindi, kuya. Yati nga. Hindi ka man gani, pare Pedrito. Ako pa ipakwaon. Hindi, kuya. Pare Kukoy, ano gid balain na?
Ina, para mapatay na kukuhaan yun na nga akong ginakuom. Hindi ko na din na makuha. Hindi ko mapatay. Patay, basi kon aswang ka, pre. Hindi ko aswang, ikuha lang bala ninyo. Bahala na lang ni Paripid rito. Ako na lang ang makuha siya. Abe, baw, delikado, di ba si kon maaswang ko? Pero, sige na lang, bebe, kuhaon ko, pre. Kuhaon ko. Panikokoy! Panikokoy! Patay na si Panikokoy, Panipidrito. Ang mamatuod pa rin dong. Patay na. Ba? Ano nang ginakuha mo, pre? Hindi ganing ginkuha ko, ho. Ba? Papel nga gamay? Hulala! Basi kung may sulat ni pre? Basi! Tawag itong iasawa kang kabataan, pre! Tawag ito, pre! Kay ipakita taning papel nga ginhatag ni Parikokoy! Tawag ito, pre! Ari na. Marimuray, pamati, Marimuray, ha? Oo, pre. Pamati kay aring ginabili ni Parikokoy nga gamay nga sulat, oh. Pinalangga ko nga muray. Kang akon kabataan, hindi nagig ko kagwanta sa akon sakit. Ari ang akon ibilin sa inyo. Bay, may ibilin siya! Bawasak dyan ni. Basi manggad ni. Hipos na blanay parindong. Ako blanay. Sige, hipos bala pare. Sige, Marimuray. May hipos ko. Padayonon ta. Ang akon ibilin sa inyo. Palihog, hindi pag-ibaligya ang duta nga gintukuran sang aton balay. Ha? Uy, hala, uy, grabe ba? Inyo gali ni Mare? Ay, hindi niya amon duta. Hindi nyo ibaligya ang duta nga gintukuran sang aton balay kay hindi inaaton. Nanom-nis pa rin kukoy. Alang-alang magaling hindi baligyak, hindi maglininyo. Ari bagid. Pinalangga ko nga muray. May utang ako dito sa Tiangge, palihog bayari. Ay, sige na, ay. Ay, dili man di usong balsamasyon. Hala, i-plaster na nas Parikokoy. Ay, plaster na kay magbuhat taglungon. Ay, sige, pre. Kumaligang talaga, pre. Buhatan na taglungon si Parikokoy, pre. Ay, sige. Panawga tong mga migot, ah. Ay, Kukoy! Tapos ng lungon, pre. Oo, tapos ng lungon. Plaster na si Kuano. Si Choy Kukoy kay dalon talo sa Kuano. Layungan talang gorne kiti aritas bukid mo. Sige. Sige, plaster ninyo. Ari ng lungon. Hoy, nano klase lungon, ha? Amo ning lungon, Choy nga Kuan. Amo ning lungon nga disposable. Ha? Sobra naman ka ba? Dano na ang inyong gisalog. Kuan is labs ang lubi. Hindi pangayo ko ninamon to kay Chirole si Bula, no? Basi kon ibutang nyo ni sa lungon si Kukoy, mga lot-kalot ni, basi kong katol na.
Hindi na na siya kumatyaga. Sige na, sige na. O, hakwatan nyo kay Butang Sungon. Hakwatan nyo. Ari na. Ari na, nagaplastan na sa sulungon. Sus, batohon bala niyang, aton alagyan mo. Te, ano ni Mare? Ilubong tanas ko, kay. Ate, sige, ilubong ta na. Dala ka mo, dali kami. Sige, dali kini. Muli ka mo hakwat. Isa, duha, tatlo, hakwat na! Dali lang bro, dali lang. Bado kasubo man na daw kami ngaw man butangan taguro ni music ay. Samtang galakat kita sa dalan, mabutang kita music. Ay, nanong ibutang tanga music, pre. Dali lang may Bluetooth speaker ko diyo. Chargeable na charge mo na gabi. Para nami, bla. Para nami. Ari. Aring gwapo nga music ay para nami. Bay matian tani bay. Malakata na yun. Aber. Uy, grabe naman ang music mo na. Paano ning patay machat-chat hindi Sige na bala. Wala, lakat na ka mo, lakat. Ay anong atira kita magpuro kaya ka. Hindi pre. Duka-dugay sa aton maabot pre. Nakapoy na ko pre. Hindi magdugay ang buti ka atras sa bante na pre. Sige na. Sige, padayon. Tsatsa, hala, samtang gahakwat slungon. Pamutang sugad man iniinwaray ka buwasan. Nakaabot yun man tas karsada, pre. Hindi. Di, pre, anong kargahan tas ni pre? Alangan malakat ang espatso ni Kwan. May araw, may nagadanga-danga, parahi. Ay, para. Sige. Din ka mo makadto, Chep, ikaw na yung driver sini. Kita mo na ganyan akong drive sini, Chep, ikarga na mo na ang lungon. Ikarga niyong lungon, Chep. Uy, tricycle mo lang nga akong silakyan. Hindi man ka malaka, Chep. Sa imo atop na mo na ihigtan ng lungon, tig-itulod na mo ni. Ate, sige. Ate ka may PC ko diyo. Igot tas lungon, tas babaw tricycle sa ato. Sige. Mudlay nang napatay sa bukid. Sige na. Okay, sikad na, pre. Kay tulod namon, pre. Sige, pre. Masikad na ko, pre. Pwede na. Sige. Itulod niya. Sige. Tulod. Pre. Dugaragit nitang trasikad, pre. Itulod lang mayo, pre. Oy, hindi ninyo bang itulod kay may bato. Hoy! Ala, napunta ka trasikad. Nawasak ang lungon. Hindi, pre. Pre, ang lungon, pre. Nawasak. Tiyanon talagang patay, pre. Kugusom talagang patay, pre. Wala na lungon. Mga kabyanan, budlay kining mapatay tas bukid, mga kabyanan. Di ko gusto nilang minatay, mga kabyanan, para kiti may naghatag lungon sa ila para maplastar mayo sa pahimutang si Kukoy, mga kabyanan. Pero hindi malipatan sa mga kumpare nga perte na itong bunugan Kukoy, mga kaiyas. Kaya tungod lagi, nawasak ang tresikan sa pagtulod ni Rosdako nga bato kag namumo ging lungon, mga kabyanan. Mayara ka mo. Dili kang nagtako pangamon na kasaysayan ang patay sa bukid. Dari sa amon pala tuntunan, love you ganay sa aga.
Direksyon, Emilio D. Magbanwa. Supervision, Romel Pineda. Insulat sa inyo alagad, Kuya Hilandan. Ginadulong sa inyo sa 106.9 ESFM Community Radio. Ayos, ay natapanahon na mga kamanan.